tawag. Hello, nak. Oh. Makatawag ka ni ate? Ano man? Tingnan nga na ako sa City Mall. Are sila. Di siya mag-online. Gahi mo ko. Bakit pang nakatawag? Ura na to diya ron sa atin nimo. Di, gani ara mas atin iabot. Yung chat na ko. Ipaglakaw na ako may sakto na kabot ko Diyos Saan din ko. ako City Mall? Di ba sa mukhaon? Kaya ako sa palit ng pagkaon. Ah, sige. Ako tawagan. Lamat nak, buutan ni anak oy. Gusto mo raw sa yung klase dahil. Kay Loy naman to. Hulo ka luwi. Namang ko din rin ang taon. O sa oras sa imong klase dahil. Alas 5 pa Alas rin. 4 akong klase. Pero lambot lang. Update naman po daw kung among mayor if wala pa may exam. Guys, magbunta na akong tanan guys. Salamat sa Ginoo. Maging adlaw, maging buntag. Kamusta nung tanan guys? Kanang relax rin pa. Yan, madugog guys. Hinayon, madugog tingog. Di mo ko kuhaan ka lang sigaon bitaw na may yun nga. Kuhaan ko ka lang. Nagmimado ko ko kay kailhan ko na sa hong lihok. May irahan ko na sa naong. Diba, ba sila kung sayang problema guys nga. Saya, magaling ko kay nainin pa eskwela ni Cristel. Wala ko'y problema. Mga gastusin tanan ni Cristel. Kaya butan ka doon ang Ginoo guys. Nakaingon dito nga pinakaswerte na ko sa tanan. Sa mapaubos ng takanunay, di ta mangaway. Kung honest na guys, ang kuan guys, Bagyo Beans na siya guys nga. Tanga naggilaling. Walang bati ni guys upuan. Sukwa. Hey guys, kaya na ko'y pitlong nga dako kaso guys, sudlan og mga pangbawon sa mga bata guys, mga dali na tayo din sa mahalin. Ito siya lumpia sa luto. Bula-bulan chicken na siya.
suka. Suga na na. So kanina pa akong giluto nga kuan guys kanang pansit kay wala po sila magsawa sa si Bam iba. Pres Mickey ni daghan pud kayong ganahan ani. Bula-bula nga ako ani. Chicken bula-bula. Naka-display na ko bula-bulang chicken bula-bula. Suotan nga bagyo beans na may ginaling. So pansit guys. Kuha ni sa nga pansit guys kanang pansit Mickey. Ano ka na siya. Nay atahang utan nga lami kadyo nga daghan kadyo siya og sahog. Utan nga kalabasa na tanan. So ay kuan guys kay mga bata mo dari guys kailangan nimuluto mga healthy. Oh, sa yumi man yapon alas 5 na yapon na me. Nya mo sa ka ba magkagtaan? Lumaog sa Buko sa ta guys. Maisin sa ko imong nawa. Wala po ray. Sa yuma. Wala ka daw gusto ka ko no. Wala yung absent man. Salamat kayo ninyo. Iyahan na.
Kay napay tay daghang buhat. Wala guys. Wa pa Alas City guys na hurot na ang paninda. Kay na may lakaw ron guys. Nicole guys ni sa Zoom ang tuglakaw kay naibay mga kuwang jang requirements. Pagman ni jag prito sa bula-bula guys ni lakaw na sa dazon kay napasay mga requirements nga kuwang ja. Kinanglan sa 2 or 3 naman hantud sa purang pasahan sa mga requirements. Mga dali in taon to patoy pamahaw. Danti na nabilin dari. Danti. Hello guys, pag humanang paninda guys, grabe guys, balag na kape ang piang ko day kapali-pali guys, pero grabing grasya naghana. Salamat rin kados Ginoo guys, kay wadyo ko pasagdis ang mga problema, labi na katong nagsakit ang likod, so karon nga ulian ako guys. Salamat sa Ginoo kay di jud ko pasagdan kanang labi jud kadyo ko sa Ginoo guys, kay akong radyo'y tao nga di tig pangaway. Salamat kadyo Lord ja. Lami kadyo ning hangkuan kanang salad kay balik-balikan ni siya kanang kuan siya buko salad nga ice candy. So balik-balikan jud ni guys bisag tungang gabi na magpa-deliver daning hang ice candy. Ja kay na hurot naman jud to guys ang ice candy bas ni Agi. Salamat kadyo ja. Sinikul day sa jud kadyo tuningan tuog lungsod kay magpanotaryo lagi ja wa may kuan dito sa lungsod guys, wala may bugado kay busy lagi kuno kaadto manang muadto na naman sinikul sa Dumaguete. Ja manang ako na lang may maghimo-himo daning ice candy. Paano taryo siya kay kinahanglan na jud. Amping. So diyan na guys, magsugod na taong putos. Alikado ni siya oh. Manang balik-balikan na ang ice candy guys kay super yummy. So magsugod na taong putos guys. Para natay lingawa kay kurang usa. Ano ko yung gamit natin dito guys kay namo ko na siya buo. Ang sudan guys, wapay Alas City. Kay before ko mag-ID man ko magabiin dyan, ka naman message nga kuan. Dyan na yuban na nasa Gcash ra i-send bayad. Kurang sadar guys. Shout out day ko diha ni Ma'am Bitani, salamat. Og ni kuan Ma'am B, salamat ka Ma'am. Kaya ang ginuray mo pataas nimo guys. Manang ako balag. Saan ko nila pagdaot? Saan ko nila pag bauta na mga dapat malipay na lang ta sila ba, malipay na lang ta sila nga na hindi pa eskwela sa anak, pero hindi man nila ikalipay kay sakit ilang daghan. Ay nawag na. Oh. Baka tawag ka ni ate. Ano man? Tingnan nga na ako sa City Mall. Ari sila. Di wadi siya mag-online. Gahi mo ko. Bakit pang nakatawag? Ura na to diya ron sa atin nimo. Di gani ara mas atin iabot. Yung chat na ko. Kay paglakaw na ako sakto na kabot ko Saan din sa ako City Mall? Di ba
Sige. Akong tawagan. Lamat nak, buutan ni anak oy. Gusto mo raw sa yung klase dahil? Kay Loy naman to. Hulo ka luhi. Namang po diri nagkaon. O sa oras sa imong klase dahil? Alas 5 pa Alas lang. 4 mo kasi, pero lambot lang, update naman po daw kung among mayor if napamigda. Akong ginan si ate nga, kuha itong imo ang gipalabahan, ang gingan na kudaan. Wala, Huwag siya reply, huwag mo online. ako rin tawagan. Wait lang ha, kaya dala ka kaya akong tawagan. Tawagan na sa ate. Salamat na. Mutawag ako balik nimo ha. Sige, bye. Gadali maguto siya nga mag-apa sa kuan katong abogado. Sus, pag-abot na mo dito sa si Bulan Asmo, si Brian, babaw na, sa Pascrap man dahil, sakto, sakit ba Nicholas Pascrap? Larga. Ay, si Brian, wala pa nakasakay. Tuwa na gani, doon pangita may wala sa terminal, tuwa na si Pascrap, nakasakay na din siya. May gani kaya, Suba. bilisan ka man. Nga, baway ra ka dito ko. Ano yung tusok ko? Ang inita sa itong inununan. Ha? Inununan na isda. Ang ginaling dahil? Ako na may ginaling pa diyan. Ito kinuban. Na ako no si Christine nak sa City Mall kay paniutuhon ko no kanija. Napako diri sa napay pagtakan ako, hindi ko ba mo si Brian niya. Pakrito ta ba niya, wala ko siya makita fritan, ako magula na lang ko. Oh, kanang nakakuha na ka. Makuha pa ko ron. Oh, kay i-update sa ni Christine kay magbuhat sa nimo kay alas 4 pa man kuno iyang klase. Gito ako na siya si Timon. Kay librehon ko no kanija kaon. Sige. Sige ba amping. Tawagin si Inday. Amping na. Ay, ginawa ko. Butang ng Kristo, pag-uya, butangan. Butan sigado guys. Makahilak ka. Mga na yung mga anak nga di man ko yung butan kay mga basag mo na po na yung mga baser. Ay mga baser mo yun. Ay lang. Ginoo na lang may mo kuan. Ginoo na lang may mo judge na. Gatag Diyos ginoo. Kanang subar-subar sa kang dagdagon ta ba? Ito na ako yung printer, kaya biya kami, hindi ko nakasaksak. Printer? Oo. Oh, ganda. Okay naman na kaya naka printer man kami saksak. Oh. Tawagan sa nag-usap si Christine. Yung sa ganiya, di ko sa makagawa. So, alas 4 pa din yung kuan. Na! Kuwata ko nun siya na, kay dali raman ko nun siya, kay magpapirma raman siya sa abogado. Dali ra. Oo niya, wala tao lang sa diha, kay Louie, hindi na ba ko nga maghuwat ka? Sige. Kasi ikaw ba ni mo diha man dahil dahil? Pakita ko no, be. Nakong piti. Mo galing i-open imong kamera. Ulat-ulata lang si ate, naarato mo po ito diya. Kasi may ubani mo ikaw raw sa? Ha? What na? Tawag ko sa pagkitan niya, di ko kasi ako mawala na ko kayo na akin. Huwat lang siya na, kay dali ra ko nuto siya. Kanya, kuan. Kay okay ra mo po diya, kay bugnaw man. Sige na, amping mong duha ni ate. Amping mong duha niya. Love you. I love you. Ako ko manukuan na rin. Bukos. Wala nag-init yung maginunan. Nga lang, bibigyan na lang ako may ginaling mo. Duman dahil ta. So, grabe dyan ka. Maadyo ang ginoo. Ang kabulutan ng ginoo dyan nga. Nagkaantag anak nga. Pasigido. May ganun, wala ko magkailangan yung drive yung dito. Magkailangan pa po. Dito siya ko kasapay diyan. Nabiyaan siyang Brian. Mas pasra. Tawag si Nicole, wala pa si Brian pa.
Asa kaya? Magbalo na, as pasrot naman, nagkasakay naman di ay. Matiwasan guys kay mayud to sa anis Papa Eddie. Kaya pa na pinsa na ako eh. Na ako'y napalit dahil guys nga at Sara. Kaon ko eh kay sa kaya sa ni Palapin. Kaon ka pa. Kaon ka guys. Pwede matugin to kay kuan. Nakita pa guys. Anong wala una malagi na? Ha? Una. Nauna po yun na. Wala ni una. Tingnan. Wala wang bunga di ay. Asa magkano sudan? Sudan. Ay asa man nagkanon? Ay ganahan sa una. Una kailan ni kayo inuulan guys. Okay, magkamot ako. Ay, salamat Lord. Yun to ta guys, ang kinamuta kay ang dami ka din ni Sara. Palis ng kuam. Ganyan. Nangyara mga ito pikul kay kita lagi siya kanang librero kay mahal ba kayo panotaryo katag 250 ba ka sa kapapil. Niya upat ka papel yang panotaryo. Manta. Yung sa pa kay taas kayo ang video. Anak, sa amin gitna kay hatod si Inday. Ganit, kaya ako sa mag-atang. Niadto ka mag-atang sa kuan ba? Atbang sa St. Paul. Magkano yun dito ha? Wala pag-amping mo duha. Okay. Bye. Ate, pag-amping di kay nangit-ngit ra bag panahon ti. Tampin na kayo ngit lang. Sige na, bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye. Sorry guys, na humanday ko kuan. Nakita na sila sa Niculo si President to. Naman ako og tawag dito. Tapos naman na siyang butang niya sa rip guys. Salamat tayo sa inyong pag tanaw ganihang vlog kay bahala karon na ni silang kagamay tag mananawon kay na gina sa Facebook page na. Do padadyon lang ihapon ko uploadan ni sa YouTube guys kay madul naman natin matigom bahalag 3 months maka sweldo ta or 2 months sana. I love you all. Amping ang putang tanan guys.